Panag-iusa, kini ang atong bulawanong bahandi. Panag-iusa nga naghatag kanato og kusog sa pag-atubang sa tanang pagsulay. Panag-iusa nga nagbukas sa dagang mga oportunidad aron mapalambo pa nato ang atong komunidad. Panag-iusa nga naghatag og inspirasyon og direksyon aron matabangan ang labing nanginahanglan. Panag-iusa nga nagsilbing tulay aron atong makabot ang mga butang nga kaniadto damgo lamang. Panag-iusa nga nagtudlo kanato nga walay imposible sa katawhan nga adunay usa ka tinaw nga pananawon ug usa ka masaligan ug ligon nga pagpangulo. Padulong sa usa ka Misamis Oriental, usa ka Cagayan de Oro. Mga higala, we are all in this together. We are One Miss Or, One CDO. Agoy, wa mo rin ma-record?